nagpasalamat sa mga grasya nga nadawat gikan sa Ginoo, ilabi na ang gasa sa kinabuhi. Evaristo Tio, Tabuso family, Brisa og mga anak og apo. Esparagot Tio family, Roaya family, Gina Ventura, Mr. and Mrs. Nestor Bertodaso, Mr. and Mrs. Chofilo Habinis, Tereso L. Corneta, Elisa Bernalis family, Miss G. Subaino, Gigi Angeline, John and Melva, Esparagocho family, Bonono Ansano family, Mr. and Mrs. Alberto Cobillan Jr., Mr. and Mrs. Paulino Boncaros and family. Pag-ampo sa kalag ni Kiana, Kianlo, Juanito, Benvenido, Ida, Pio, Delia, Jocelyn, ug ang tanan kalag sa purgatorio naghandom Evaristo Tio. Sa kalag ni Jesus, Constancia, Nonita, Cleotelde, Crisanta, Nelda, Constancio, Allen, Edgardo, Alma, ug ang tanan kalag sa purgatorio naghandom Evaristo Tio. Sa kalag ni Elier, ug ang tanan kalag sa purgatorio naghandom Risa og mga apo. Sa kalag ni Adolfo, Ferdinand Aladin, Conrado Sr., Juanita, Tomas, Manuel, Maximo, Conrado Jr., Carlos, Jose, Pasita, ug ang tanan kalag sa purgatorio, naghandom Tabuso family. Sa kalag ni Erlinda, Honorena, Ambrosio Sr., Afra, Rocky, Patricio, Tranquilino, Petronila, Pedro, Santiago, Jacinta, Leona, Asuncion, Teresita, Pineda, Maria, Telesforo, Father Leonardo, Bro Mateo, Bro Stanley, Joseph, ug ang tanan kalag sa purgatorio, naghandom Roaya family. Sa kalag ni Kia, Arsenio, Bijan, ug ang tanan kalag sa purgatorio, naghandom Iskanyan family. Pascual, Chodoro, Steleto, Vicente, Samuel, Sianoso, Pedro, Tiborcio, Leodigario, Sofia, Soter, Juana, Cristina, Asuncion, Paula, Maria, Petronila, Josina, Pedelina, Adelaida, Braulio, Crescencia, Porperia, Prima, Nelo, Claire, Aurelia, Juana, Dulcissima, Rufina, Macario, Crispina, Apolinar Sr., Chofila, Josepina, Macario Jr., Apolinaria, Maria, Maricel, Italiano, ug ang tanan kalag sa purgatorio, naghandom Mr. and Mrs. Chofilo Habinis. Sa kalag ni Lois, Alfredo, Dimna, Esther, Honorata, Terso, Efred, Margarita, Apolinario, Renin, Nelo, Maricel, Vitaliana, Pilario, ug ang tanan kalag sa purgatorio, naghandom Mr. and Mrs. Nestor Bertodaso and family. Sa kalag ni Felizardo Sr., Desideria, Padre Pedro, Pablio, Marisol, Faye, Lourdes, Charlie, Jaime, Guadalupe, ug ang tanan kalag sa purgatorio, naghandom Mona Solis Matolak. Sa kalag ni Danilo, Joseph, Los, ug ang tanan kalag sa purgatorio, naghandom Esparagocho family. Sa kalag ni Gloria, Nere, Nonito, Pedro, Rodelo, ug ang tanan kalag sa purgatorio, naghandom Doria Blasi. Sa kalag ninyo Pito, Pasensya, ug ang tanan kalag sa purgatorio, naghandom Mrs. BTP Perpayas and family. Sa kalag ni Felix, ug ang tanan kalag sa purgatorio, naghandom Ronel Bo.
sa kalag ni Rodinio ug ang tanan kalag sa purgatorio naghandom Elisa Bernales family. Sa kalag ni Sordan ug ang tanan kalag sa purgatorio naghandom asawa nga anak. Sa kalag ni Crescente Lena Pilarita Jerry Amanda ug ang tanan kalag sa purgatorio naghandom kalag sa Calderon family. Sobayno Calderon family. Sa kalag ni Catalino, Milagros, Crescente, Lena, ug ang tanan kalag sa purgatorio, naghandom Miss G. Subayno. Sa kalag ni Teriso Sr., Josefina, May, Teriso Jr., ug ang tanan kalag sa purgatorio, naghandom Gigi Angeline. Sa kalag ni Andres, Peter, Lister, Estelito, Daniel, ug ang tanan kalag sa purgatorio ang naghandom Rosemary Conti. Sa kalag ni Dexter, Pedronio, Delia, Joseph, Danilo, Los, Rosena, ug ang tanan kalag sa purgatorio naghandom Esparago Joe family. Sa kalag ni Casiana, ug ang tanan kalag sa purgatorio naghandom Mr. Mrs. Remy Dalapo. Sa kalag ni Atenidor Sr. Bernardina Maximiliano Bernardino Atenidoros Jr. ang naghandom Mikayas family. Sa kalag ni Patricia Harley ug ang tanan kalag sa purgatorio naghandom Rialo Malacora. Sa kalag ni Narciso Lorna, Elisio, Felix, Simplicia, naghandom Lini Dorero. Sa kalag ni Alfredo, Eupresina, George, Maximo, Candelaria, Barbara, Rosario, Santos, Wilhelmina, Vivina, Winsterio, Santos, Rosario, Eldefonso Jr., naghandom Mr. and Mrs. Paulino Boncaros and family.
Mga igsoon diyan ni Kristo, malipayong piyesta kanatong tanan, o Viva Señor Santo Niño. Ato karon gisaulog ang kapistahan sa batang Hesus, ang Dios nga nagpakatao. Sa katingalahang paagi, gipadayag sa Dios ang iyang gahom og himaya diha sa kahuyang ug kayano sa usa ka bata. Karong adlaw, gihandom sa simbahan ang misyon alang sa mga kabataan sa tibuok kalibutan. Giawhag ang mga ginikanan pagmatuto sa ilang mga anak alang sa aktibo nga interes sa misyon, pinaagi sa pag-ampo, mga buhat sa kaluoy o paghalad sa mga sakripisyo. Gisugdan usab karon nga Domingo ang simana sa pag-ampo alang sa kahiusahan sa mga Kristiyanos sa tibuok kalibutan. Isip tubag sa pangandoy ni Kristo nga mahiusa unta ang tanan niyang magtotoo. Palihog manindog ang tanan o sa hiniusang kasing-kasing daygon ta ang amahan.
samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaka ninyo. Ang ikatulong nga Domingo sa bulan sa Enero, gipahinungod sa simbahan ang pagpasidungog sa mga kabataan. Karon ang piyesta sa Santo Niño, din atong gihinumduman sa tibuok kalibutan ng mga kabataan. Diha kanila, makakaton kita sa mga hiyas, nga mahimo kita mga anak sa Dios, makasulod sa gingharian sa langit. Busa mga igsoon, ato karong hinulsulan ang mga salang atong nahimo, o mangayo kita sa kaluoy sa pasaylo sa Ginoo, sa atong katakapamahitason, sa garbo, o sa uban nga mga sala nga atong nahimo, batok sa atong isikatao. Nagakumpisal ako sa Dios, Kagagahom sa tanan. O kaninyong mga igsoon, kay nakalapas ako dako yamot, sa una sa pulong sa buhat. O sa wala sa pagbuhat sa ngayang buhaton, kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nangamoy ako kang Santa Maria kanunay olay, sa tanang mga anghel o mga santos, o kaninyong mga igsoon, aron inyo akong iampo sa Ginoong atong Diyos. kaluyan no nagita sa Dios nga magagagahom sa tanan, pasayloon sa ato mga sala, dadon kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Mga taong hindi sa'yo Diyos na mahal, magkagagap sa tanan, nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadahi kami kanimo, tugod sa imong himaya sa Diyos nakahitaas Noong Diyos o Kristo, bugtungan sa amahan. Noong Diyos, Kordero sa Diyos, nagawag na sa sala sa kalibutan, kaluhoy
po kita. Amahan nga nasa langit, ilhon unta namo ang Dios ang imong bugtuganan, bisan diha sa kaubos sa iyang kinaiya nga tawhanon, ug simbahon namo ang Santo Niño, nga among Ginoo nga gamhanan, bisan diha sa kahuyang sa iyang pagkabata. Himo nga magsunod kami kaniya sa matinud-anon nga kasing-kasing, tabangi kami pagdawat sa kahinangop sa usa ka bata, sa iyang gingharian dinhi kanamo, ug sa pagdangat sa ganti nga gisan, alang sa mga paubsanon, kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoo Jesu-Kristo imong anak, nga buyog hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Huwag tangon sa Diyos ang gubat sa kanasuran, pinaagi sa usa ka bata nga magmando sa tibuok kalibutan. Ang unang pagbasa. Kinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Dili na batiog kasubo ang kaniadto nag-antos. Sa miaging panahon, gipakaulawan niya ang Zabulon ug ang Neftali. Apan, sa umaabot na mga adlaw, himuon niyang nindot ang agianan, latas sa dagat, ang Yuta, unahan sa Jordan, ang Galilea, nga gipuy-an sa mga langyaw. Ang katawhan nga kaniadto naglakaw sa kangitngit, nakakitag dakong kahayag. Ang nagpuyo sa mangiog nga dapit, gisidlakan na sa kahayag. Gipadaghan mo ang mulupyo sa nasod, Ginoo. Nagmaya sila diha sa imong atubangan. Sama sa pagmaya sa mga tao, inigkating ani, ug ingon nga maglipay ang mga tao. Inigkabahin-bahin nila sa ilang inilog, kay gigupok mo sama sa nitabo sa Midian. Ang yugo nga iyang gisangon, ug ang karga nga iyang gipasan, ug ang garuti sa nagdabdaog kaniya. Kay sunugon daw sugnod ang tanang sapatos sa mga sundalo nga nagpaingon sa gubat. Ingon man ang tanang sapot nga natumog sa dugo. Kay natawo alang kanato ang usa ka bata, gihatag kanato ang usa ka anak lalaki. Ug siya ang magmando sa tanan, ug nganlan siyag maalamong magtatambag. Diyos nga gamhanan, walay katapusang amahan, prinsipe sa pakigdait. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
ug mga budyo. Singgit sa kalipay at ubangan sa Ginoo ang atong hari. Ang tanang katawhan sa kalibutan nakakita sa kadaugan sa atong Diyos. Pinaagi sa atong pagkahiusa kang Kristo, gisagot kita sa Dios nga iyang mga anak. Ang ikaduhang pagbasa. Kinutlo, gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Magpasalamat kita sa Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo nga nagpanalangin kanato sa tanang espirituhanong gasa sa langit diha sa atong pagkahiusa kang Kristo. Sa wala pa buhata ang kalibutan, gipili na kita sa Dios aron maiya diha ni Kristo, aron mabalaan kita ug mawalay sala sa iyang atubangan. Tungod sa iyang gugma, daan ang gibutan sa Dios nga sagupon niya kita nga mga anak pinaagi ni Hesukristo. Mao kini ang iyang gikahimutan og tuyo. Daigo nato ang Dios tungod sa iyang labihang pagtagad kanato pinaagi sa iyang hinigugmang anak. Tungod niini, sukad sa pagkadungog ko nga mituo kamo sa Ginoong Hesus o nahigugma sa tanang katawhan sa Dios, wala ako'y hunong sa pagpasalamat sa Dios tungod kaninyo. Gihinumduman ko kamo sa akong mga pag-ampo ug naghangyo ako sa Dios sa atong Ginoong Hesukristo. Ang gamhanang Amahan nga hatagan unta kamo sa Espiritu nga maghimo kaninyong maalamon ug magpadayag sa Dios kaninyo aron makaila kamo kaniya. Naghangyo usab ako nga malangdagan unta ang inyong salabutan aron masayod kamo unsa ang paglaom nga alang niini gitawag kamo. O ginaot usab unta nga masayod kamo sa kahupong sa mga panalangin nga gisaad niya sa iyang katawhan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Palihog manindog.
ang Ginoo manaka ninyo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Sa matag tuig, ngadto sa Jerusalem ang mga ginikanan ni Jesus aron pagsaulog sa pangilin sa pagsaylo. Sa ikanapulog duha ka tuig na si Jesus, nangadto sila sa pangilin ingon sa nasandan. Sa pagkatapos sa mga adlaw sa pangilin na mauli sila, apan nagpabilin sa Jerusalem ang bata nga si Jesus. Wala mahibalo niini ang iyang mga tinun-an, mga ginikanan. Nagtuo sila nga nahiuban sa Jesus sa panon, ug sa nakalakat na sila usa ka adlaw, gipangita nila siya dito sa ilang mga paryente o mga higala. Apan wala siya nila hikap lagi. Busa mibalik sila sa Jerusalem sa pagpakita kaniya. Sa ikatulo ka adlaw nila hikaplagan siya dito sa templo, naglingkod uban sa mga magtutudlo na mati kanila og nangutana. Ang tanan nga nakadungog kaniya nahibulong sa iyang maalamong mga tubag. Nahibulong ang iyang mga ginikanan sa pagkakita nila kaniya. Umingon ang iyang inahan kaniya, anak, nganong gibuhat mo man kini kanamo? Ako og ang imong amahan na bahala ka pag-ayo nga nangita kanimo. Mitubag siya, nganong nangita pa man kamo kanako? Wala ba kamo masayod nga kinahanglan anhi gayud ako sa balay sa akong amahan? Apan wala sila makasabot sa iyang gisulti kanila. Ipauli sa Jesus sa Nazaret uban kanila og nagmasinugtanon siya kanila. Kining tanan gitipigan sa iyang inahan sulod sa iyang kasing-kasing. Mitubo si Jesus sa lawas sa kinaadman ug ikahimutan sa Dios ug sa mga tao. Mga igsoon, mao kini ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Mga kaigsunan ko ni Kristo, maayong buntag kanatong tanan. Third Sunday is Holy Childhood Sunday. Ang simbahan nagahinumdum sa mga kabataan. Humana tinuod ang atong Pista Pitsenyor. Pero karong adlaw ang kapistahan sa Santo Niño dito sa Cebu, himuon ang pinaka famous nga pasidungog sa Santo Niño, ang gitawag nga sinulog. Kining maong sinulog og sa kinibang pag tanaw nato sa maong klase sa sayaw, gitawag kana og kanang karakol dance. Forward kaduha unya atras og kaisa. Mao na ang stepping sa Pitsenyor, sinulog. Moabante kaduha unya moatras og kaisa. Kini maong karakol dance o sinulog. Mao kini ang pinakanikadot nga expression sa tuig 2025 nga gihulagway nato sa tarpaulin. Bisan dili kayo maklaro sa uban, kining green nga diri sa right side nako kanang Pilgrims of Hope. Kining maong tarpaulin, kining maong logo sa tuig 2025, mao kini ang nagahulagway sa atong panaw isip usa ka simbahan. So ang sayaw sinulog bisan tuod hinay, abante kaduha atras og kaisa, pero sabay-sabay, no? Walay biyaan. Uban kita tanan sa maong panaw isip usa ka simbahan.
padayon, no? Padayon ang iyang pagduyod sa journey, sa maong panaw o sa kasimbahan. Mga igsuon, ang krus diha sa tunga sa maong logo is representing Christ, the foundation of faith and hope. So naay krus diha sa maong logo, mao kana ang simbolo ni Kristo nga mao ang pundasyon sa pagtuo ug sa paglaom. O paglaom ang kinabuhi sa mga magpapanaw. Kanatong aniya sa simbahan. Kay kung wala kini maong paglaom, wala kitay pagtuo, walay direksyon, o walay kinabuhi, walay meaning ang atong pista, ang atong pagsaulog sa mga selebrasyon. So Christ representing the cross is the foundation of faith and hope. Kanang maong cross also symbolizes the heart of Christian journey and the ultimate source of our redemption. Diha niya ang maong cross, kita naluwas. No? Mga bitaw ng this coming Holy Week, hapit na ang Semana Santa na usab, human sa piyesta, human sa Pasko, paingon na usab kita sa Kwaresma, no? Ang pagpahinumdum kanato nga kitang tanan lumalabay lang ning kalibutan. Gikan kita sa abog, ug sa abog kita mo pauli. Ug ang cross mao ang simbolo sa kaluwasan. Kay diha niya ang maong cross, gitubos kita o giluwas, gihatagan kita kinabuhi sa Dios. Kanang upat ka mga figure sa katawhan, human figures, kanang nga maong figures intertwine in motion, symbolizing solidarity, community, and universal pilgrimage. Universal nature of the pilgrimage. Kanang maong upat ka mga tao nga anaa makita sa maong logo symbolizes na bilang isa ka katilingban nga nagkahiusa sa maong panaw. Kanang maong mga tao usab reflects the diversity of the church, encompassing people from all walks of life and the global unity of the faithful. Diha ang maong upat ka mga katawhan gisimbolizing ang nagkadaiya nga kultura, nagkadaiya nga mga kinaiya o batasan sa mga katawhan. Ang maong balod sa dagat, ubos niya ng maong cross, symbolizes the Sea of Galilee, evoking the idea of journey, of faith, and the calling of the first disciples. It also reflects the theme of navigating life challenges with hope. Bisan tuod anay mga balod sa kinabuhi, labi na sa kinabuhi sa relasyon, kita makalampas, makasagubang ni ini mga balod because naa kita'y paglaom diha ni Kristo. Ang vibrant colors, ang nakalariyang mga colors sa mga logo, vibrant colors of the figures and the background reflect joy, hope, and inclusivity of the church. Ang kalipay, ang paglaom, o ang welcoming church. Kini atong simbahan naga-welcome sa tanang matang sa katawhan. Mao kana ang nakadaiyang color sa maong logo. And the movement toward the cross, ang panaw paingon sa cross, figures are depicted as pilgrims walking together towards the cross, emphasizing the theme of collective spiritual growth and renewal. Sa atong panaw, padulong sa cross, adlaw-adlaw bag-oho na itong atong kinaiya, bag-oho na itong atong batasan, kay tao na tani ning kalibutan. Adunay daghang mga higayon nga masayop ang atong mga lakang, and then we have to renew our journey. We have to renew our faith and trust in the Lord. So mga igsoon, karong Martes, ako nag-imbitar kaninyo sa atong pultahan, gi-designate sa diocese nga adya ay usa ka balaan, no? Porta Sancta, Holy Door. Ato kining inaugurate atong ablihan kining maong Holy Door dinhi sa atong parokya uban sa mga kaparian sa Vicariate of Mount Carmel dinhi sa Siargao. Magkatigom alas 9 ang misa sa buntag para niining maong pag-abli sa pultahan. Kining maong Holy Door, importante kini sa atong kinabuhi nga mga parokyano.
niya privilege nato nga dinhi gibutan because ang Holy Door, ang Porta Sancta is only ato makaplagan dito sa Roma. Nagipaambit kini ni Pope Francis sa mga diocese ug sa mga parokya para kanato nga dili makahimo sa pagbiyahe, para kanato nga dili makapilgrim, makapanaw paingon sa atong sentro sa atong pagtuo nga mao ang Vatican, nga mao ang Roma. Di naa dito ang Porta Sancta. Gihimo kini aron makaabil kita sa daghang mga pribilehiyo sa atong kinabuhing espiritual. Magbag-o, mapasaylo, ug ma-rejuvenate no, ang atong pagtuo paglaom ngadto sa Ginoo. Pinaagi sa pag-agi nato sa pultahan. Mapahinumduman kita kanunay nga only in Jesus nga kita makabaton o kinabuhing malipayon, kinabuhi nga madagayaon. Diha lamang ni Kristo makakaplag kita sa tinuod nga kalipay. So niining maong Porta Sancta, mao kini ang agianan alang sa kalipay, alang sa kaluwasan. O kita malipayon nga ania sa ato parokya, kini maong Holy Door nga ablihan karong Tuesday 9 o'clock sa buntag dinhi sa ato parokya. O sa pangmatag-agi nato nining pultahan sa tibuok tuig, mao kini ang gihulagway ni Propeta Isaiah sa first reading karon nga anaay paglaom sa mga tao nga nasa kangitngit. Kita nga nahilambigit kanunay sa sala, mapapas ang atong mga sala sa pag-agi sa pultahan, ang atong silot mapapas, ang atong mga utang nga gumikan sa sala mapapas, mapasaylo, wilabi na kung mukumpisal kita sa pari. So kining maong Holy Door, maghatag ka nato og spiritual renewal, maghatag ka nato kalingon, maghatag ka nato paglaom nining atong panaw isip sa kasimbahan. I hope nga nilabay naman ang piyesta, nasayod kita sa katawhan nga nagtinabangay, malipayon nga nagsaulog, bisan tuod ang panahon usahay dili mutugot. Nagpadayon og natapos ang atong selebrasyon sa kapistahan sa Santo Niño. Napasabot kini nga tinuig kini nga maong celebration. Ang pagbag-o sa atong kinabuhi matag adlaw, gipahinumduman kita sa batang Jesus. Gipahinumduman kita sa batang Jesus diha sa atong pagsaulog sa Santo Niño to respect. Mao kini ang pinaka-importante nga values nga unang katuna nato sa atong ginikanan, ang pagrespeto. No, mo bitaw na nga malipay ko dinhi nga bisan asa ka paingon, ang mga bata mo bless, ang mga bata mo mano, mo respeto, mo hatag og sign of respect pinaagi sa pag-bless sa mga hamtong o sa mga dagko labi na sa pari. Kini maong matang, kini maong ekspresyon sa pagmano o pag-bless, mao kini ang usa ka values nga gitudlo sa atong mga ginikanan. Magpabilin unta kini sa mga kabataan, magpabilin unta kini sa kasing-kasing sa matag usa. Dili lang kay kabataan ko dili ang matag usa kanato aduna untay respeto no sa usag usa. Kay ang pamaagi sa yawa, ang pamaagi sa dautan, anaa kanunay ilang gamiton ang taktika aron kita may salaag o magkatibulaag o mahimong mapahitason. I hope nga ang kapistahan sa Santo Niño magtudlo kanato sa pagpaubos, sa pagrespeto, sa pagkahimong bata. Ay matod pa sa scriptures, unless you become a little child, you cannot enter the kingdom of heaven. Only becoming a child can we enter the kingdom of heaven. Dili po child of the world, dili bata sa kalibutan, kundi child of God. No, bata kita nga mga anak sa Diyos. Child of the world, lahi na ang dagan, no? Ang mga bata sa kalibutan, lahi ang dagan ni maong mga kabataan. Pero child of God, ana ang pagrespeto, ana ang pagkamapausanon. Kini maong kapistahan sa Santo Niño, ang isaulog nato matag tuig, maghatag ka nato kanasi kaligon, ug labi na sa paglaom. Inaot panta. Palihog manindog. Itang tanan, nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, makagagahong sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, o sa tanang makita o dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo si Jesucristo,
ang bugtong anak sa Dios gianak sa amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat, usak kinaiya sa amahan. Pinagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan. May kanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay, ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nagantos siya, namatay ug gilubong. Sa katulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa amahan. Mubalik siya nga may mayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa amahan ug sa anak, dungan sa amahan ug sa anak. Gisimba siya o gihimaya o misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko, apostoliko nga simbahan. Nagatuo kami, nagaila kami sa usa ka bunyag, alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga lawas o sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Magampot kita sa Dios Amahan nga nagtagana sa iyang gingharian alang sa mga bata o sa sama kanila. Sa matag pangamuyo, kita mo ingon, Senyor Santo Niño, tabangi kami. Senyor Santo Niño, tabangi kami. Nga ang timbuok simbahan o ang mga pangulo niini maghatag unta og igong pormasyon sa mga ginikanan alang sa pagmatuto sa ilang mga kabataan diha sa pagtuo. Magampo kita sa Ginoo. Senyor Santo Niño, tabangi kami. Nga ang mga pangulo sa kanasuran sa tibuok kalibutan mahisama unta sa mga bata nga maglikay sa kagubot ug mahigugmaon sa kalinaw. Magampo kita sa Ginoo. Senyor Santo Niño, tabangi kami. Nga niining simana sa pagampo alang sa kahiusahan sa tanang mga Kristiyanos sa tibuok kalibutan. Kita makaamgo sa pagpuyo sa ebanghelyo nga maoy lig-on nga sukaran sa hingpit na kahiusahan. Magampo kita sa Ginoo. Senyor Santo Niño, tabangi kami. Nga ang mga kabataan nga nahimong biktima sa kahakog sa tawo, makalingkawas na sa mga kamot nga mapahimuslanon. Magampo kita sa Ginoo. Senyor Santo Niño, tabangi kami. Nga ang mga nangamatay, pinaagi sa atong makanunayon o mapaubsanong pagampo, makatagamtam sa kalinaw didto sa langit nong gingharian. Magampo kita sa Ginoo. Senyor Santo Niño, tabangi kami. Langit ng Amahan, himua kaming mahisama sa mga gagmayng bata nga angayan sa imong gingharian pinagi ni Kristo ang Santo Niño nga among Ginoo. Amen. Amen.
Pangigsuon pagampo kamo aron kining sakripisyo nga atong gihalad. Dawaton ta sa Dios nga amahan nga makagagahom sa tanan. Dawaton nun ta sa Ginoo ang sakripisyo nga gikan sa imong mga kamot, alang sa paghimay sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan o sa tibok niyang santos nga simbahan. O Dios sa mga amahan, uban sa masadya nga kasing-kasing o sa buhi nga pagtuo, nagasaulog kami karong adlaw sa mga misteryo sa pagkabata sa imong anak, nga nahimong mo sa kanamo. Himo nga kining sakripisyo diin kami makahatag kanimo sa angay nga pagsimba, magpasinguli kanamo nganha kanimo sa higpit. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaka ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Diyos. Santos nga mahal, Diyos nga tunhay ug magagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit, pinagi ni Kristo among Ginoo. Kay iya kining katingalahang buhat, nga pinagi sa misteryo sa Pasko sa pagkabanhaw. Gitawag kami gikan sa yugo sa sala ug sa kamatayon, nganha niya ng himaya. Tungod ni ningingalan kami karon nga mga piniling kaliwat, harianon nga mga pari, lungsod nga balaan, o katawhan nga iyang kaugalingon, aron namong isangyaw sa tanang dapit, ang kagahuman nimo nga nagwagtang kanamo, gikan sa kangit-ngit, manhas sa mataho mo nga kahayag. O usauban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay muno nga pagingon. Santos gayud ikaw, Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mo Espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, mahimo kini alang kanamong alawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iya kaugalingon, mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iya mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos sa panihapon, mikuha siya sa kalis, may pasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini og Panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-ong tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao. Aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron sa paghandom kadako.
Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Araw paghandam sa kamatayon ng pagkabanaw ni Yesu Kristo, nagahalad kami kanimo, Amahan. Niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan, nagapasalamat kami kanimo, tugod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imo simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, ni Antonieto ang among obispo sa tanan nga mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong panagway, kaluoy kami tanan, imo kami ngayon nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios ni San Jose, ang iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw daygon o himayaon pinagin Hesu Kristo, imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nga na kanimo magagagahom nga Amahan, diya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagampo sa atong Amahan, pinagi sa mga pulong nga gitudlo kanato ni Yesu Kristo. Pagpasa mo kami.
kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan, atagi kami sa kalinaw niining panahuna. Aron tinabangan sa imo kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo nga among madunobos. Jesucristo nagingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Ato karong ipaambit, ipakita ang timaan sa ato panaginigsunay. Panagdahit, kalinaw, peace. Kini mao si Kristong Kodero sa Dios, nagawagtang sa sala sa kalibutan, bulahan kita nga gidapit alang sa iyang bangkete. Lawas sa dugo ni Kristo, mag-amping ka nato sa kinabuhing dayon.
handog. Magampo kita, O Diyos sa mga mahal, nining santos nga Eucharistia, imong gitagbaw ang among kagutom, uban sa Santo Niño nga gianak ni Maria nga Birhen, mangitaw ta kami kanunay sa pagtuman sa imong kabubuton, magtubos sa panuingon, kaalam o grasya, o masayod nga makapahimot kami kanimo, kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Palihog manlingkod alang sa mga pasalamat o sa mga sponsor. Pasalamat sa mga sponsor o sa kapunungan ang St. Joseph Cofradia del Santo Niño o ang Zona 1. Pasalamat sa mga donasyon, Taboso Family, Mr. and Mrs. Agustin Congreso and Family, Edito Convicto. Pasalamat sa mga donasyon sa Buyak, nila ni Mr. and Mrs. Bichel Saporas, Andres Roaya Jr., and Margarita Roaya and Elizabeth Plaza. Ato sila hatagan sa masipang palakpak. Sa dugang Anes Padre. Mga igsoon, again, maayong buntag ka natong tanan, o salamat sa katapusan, natapos ang atong selebrasyon sa kapistahan sa Santo Niño. Dili man malitok ang pasalamat sa tanan, labi na sa manggihatagon nga mga kasing-kasing, atong gipaninguha nga naay lista, atong gi-print out o atong makita sa screen o ato usab nga subay sa office, ang tanan nga atong mga income sa pista. Walay apil ang mga pamisa ninyo, uban nga mga misulod. Ang atong income sa piyesta, mao ni ang katong solicit sa stipend, envelope sa mga sponsors o ang BEC donation sa matag bubong niabot og 754,382. Salamat, palakpakan nato ang matag usa. Pero nakita man ninyo sa pagmisa sa obispo, mga sobra 40 ka mga pare ang nitambong. So ang atong hikay bispiras, minisahan o ang pluvial parade, mga tabla-tabla ra pod ang gasto, no? 754 ang atong kita, ni gasto sa ta mga 732. So nakasubra ta mga 21,000 sa abot lang sa piyesta. Well, abot sa mga pabunyag, mga pamisa, no? 754 ni gastong 732. At least wala ta ma-break even, naagyapoy sobrang gamay, no? Para mapadayon nato ang sementeryo. Kaninyong tanan, salamat kaayo sa inyo manghihatagon nga kasing-kasing kapistahan. Mingo na mga pari nga pagkanindot sa dapa pamistahan kay abot sa talinga ang ilang ngisi kay hiyahay man ang atong gihatag sa ilang pamiliti, no? Sa uban nga nitabok, diha pa gikan sa Manila, diha pa gikan sa Lawag, mga Augustinian, Amista, mga religious, no, mga misyonero, ang mga SBD dinhi usab. So mao na nga papasalamaton sila sa atong gipakita nga pagkayusahan, ang atong generosity, atong debosyon, labi na ang atong pag-ampo sa patron, no, Senyor Santo Niño. Nga tinuig man din atong gihimo. I hope nga sa next nga pare lahi naman ang magdala sunod piyesta, ingon ana usab gihapon ang atong kasibot sa pag suporta, no, sa atong kalihukan, labi na sa atong patron, no, sa simbahan, ang atong Senyor Santo Niño. So human ining simba, human ining panalangin, mga bata nga inyong dala karon dalha dinhi sa atubangan kay karong adlaw bang gyud ang gigahin alang sa mga kabataan. So bendisyonan, panalanginan ang inyong mga bata nga niya karon
ni Simba aron sa pagdawat sa bendisyon ining kapistahan sa Santo Niño. Mga igsoon, gahisgot pa ko ganina og si Kwaresma. Ang Kwaresma magsugod sa March 4, no kanang March 5 as Wednesday, Miyerkules sa Madlis. Unya akong gi-invite o makailaman siguro kamo sa ni-confirm na nag-istorya may kahapon ni Father Jerry Orbos, SBD. Muanhi siya duha ka gabi sa atong parokya. Tuesday bago mag Miyerkules sa Madlis, muhatag siya og recollection about Lent, Kwaresma. Siya sa mumisa pagka-ugma sa hapon sa Miyerkules sa Madlis alas 5. Huwan sa misa, muhatag na po siya lain nga conference o talk kabahin sa Kwaresma. So duha ka gabi ang gigahin ni Father Orbos, SBD, nga nakakaroon sa Castle King sa Manila, muanhi sa atong parokya para nga maligon, makasabot kita sa atong espirituhanong ginabuhi labi na sa pagsulod nato sa Kwaresma. So pahimusla nato, ako ginig-invite ang uban nga mga parokya sa Siargao kay talagsaon naman ning mitar tag mga famous na mga speaker no sa atong simbahan. So dinhi sa atong parokya March 4 and March 5 si Father Jerry Orbos, SBD, mohatag nan hamubo nga recollection 2 nights para kanatong tanan. So kaninyong tanan again, salamat sa inyong suporta, makanunayon, pag-ampo, labi na pag-ampo kay mao kini ang powerful no nga atong gikuptan para ang tanang mga selebrasyon magmalampuson o makahuluganon. Hanay ang tanan gumikan sa pag-ampo. Palihog manindog alang sa panalangin. Ang Ginoo manag kaninyo, Manaw sab kanimo. manalangin kaninyo ang Dios nga magagagaom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Natapos na ang misa na donato ang gugma o kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Mga kabataan, forward ka mo dire para sa bendisyon.
kofradya, magpakoda ko no anay ta dito sa Senior Santo Niño. Kofradya, member.